Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Og click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta ug pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua Achilles. Ipaway ko na ni. Ayaw sa! Pagklaro kay dadod ka na mo sa doktor! Wala ni kaso ati. Mama na ni. Ah, ako na ni paway. Achilles! Kinahanglan mausap ko akong kaugalingon. Ah, karon dayon. Mahimo kong si Agua. Oh, karon si Agua ko. Himon ko tubig akong kaugalingon. Jeric! Hain ka! Pagpalit ng tabal para sa sakit sa o. Mahimo kong tubig karon dayon. Bulsot dini ining sawag kawayan. Achilles! Achilles? Achilles, hain ka! Asa man di ay siya? Nga nawa man si Dini nga. Ako man siyang nakita nga ni sa kadini sa payag. Achilles! Achilles! Unya ko na pormahang tawag kong kaugalingon. Kung malayo na ko sa payag, karong niya pa ko sa duol. Mupadagay-day ko niya sa kasagputan. Achilles! Oh, silya na sila. Niya siya paingon dinhi. Muhunob ko sa yuta. Achilles, hain ka! Achilles! Ay! Aray! Kabasa man na sa yuta ni. Mayo gani kay nakatukod ko. Og wa mabundak ang akong sampot sa yuta. Pero ngano bang basa man ni dinhi? Diin man gikan ang tubig nga wa may uwan. Init man kaayo nga adlaw. Achilles! Kaluoy nila na sila. Hapit rin siya mapayaka sa yuta. Tungkol siya pagaslahid sa basa ng yuta nga ako naagyan. Pasilo ako liyan na sila. Pero kinahanglan na higayon na. Biyaan ka. Tungkol kayo na nagkinahanglan sa kong panabang. Tanawon ko na sa kong nauna. Kung kinsa na kinahanglan ako. Oh. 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 Usa ka bata. Ilang gidaan ni Madam Doria. Paingon silang operating room. Kinahanglan mapakgan ko ilang buhaton sa bata. Nahibaw ko. Ilan sa kuhaan sa internal organ. Bulupan ko. Oh! Ayoko ninyo unsa ah! Ayaw paglihok ha? Injection din na ug para katog aron mo hilom, Claudia. Oo, madam! Ay! Oh! Tubig! Dili gikan kalit lang huwad! Hala! Hala ang tubig na tibuok! Madam! Ang tubig na pulbang tao! Madam! Ha! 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 Daan pa ko. Imo kong gihagit, Madam Doria. Ah, bata, bangon. Natangtang mong gapos. Bangon. Paluyon ako, bata. Ni ka sa kong teritoryo, Agwa. Ikaw si Agwa, dili ba? Og ikaw si Ria. Dili mo sab. Nagtuo kang mahibalik ka pa sa imong pagkatao. Dili na, Agwa. Tungod kay pabukalon ko ang tubig mong lawas hangtod nga mahubas ka. Ah! Dili. Kalit kami init ang lawas. Oh, Aray! Kainit! bata! Dagan! Dagan! Pagdali! Unsa na, Agwa! Hapit ka na bubukal! Ah, dili! Dili ko magpapildi sa imong gahom! Naiya sa yawa! Mas kamahanan akong Diyos sa langit! Ah! Oh! Dili! Mibukal man tuod siya pero nag-anam siya kadaghan. Mibanaw sa sawag ining operating room. Dili! Dili kini mahimo! Maunay ka nang ipabukal mo tubig, Madam Nuria! Maunay ka! Oh, Ah! Kainit! Ah! Ah! Kainit sa tubig nga mibanaw sa saog! Og nag-anam kinig kalahom! No! Ah, dili dili mahimo! Kinahanglang kapanalipdan ko ang akong kaugalingon! Hoy! Baha! Gikan na sa operating room! Ni ano ni paingon? Hoy, sa ni! Madam! Madam Doria, hain ka! Nga naman ni Madam! Pagawa sa mga bata! Ay! Ah! Ah! Buhatang gingon ko nimo, Claudia! Taong tubig! Pagawa sa mga bata karon dayon! Oh, Kung dili ka gusto palulupan ko sa tubig kini inyong dapit. Ayaw pagtuman! oh, hala, si Madam Doria, naa sa kisame! Ayaw pagtuman sa iyong gimando, Claudia! Pwes, mapugos ko sa pagpalunop og tubig ning dapita. Makiton ko sa mga kong kahom nga kayo! Ingodi ini! Ah! Kainit! Ah! Uy! Nilang ko kaluya! Hala, Madam! Ang taong tubig! Naluya! Hala, hala, uy. Ang tubig! Kalitlag kaluya ang taong tubig! Ha, may power ka di ay, Madam Doria! Usa may nahitabo na ako. Nganong wa man ko mahimutang. Ang niya sa ako nga nauna mao si ako. Usa man kay nahitabo niya sa syudad. Ni Apay Achilles nga nawa sab. Hain naman ni sila. Mana, madam. Madam, madam, mana. Selyado na ba ka ng drum? Oh, Madam Doria. Okay. Welding na namo ang drum, madam. Maayo. Nahala sige, Poroy. Gamitan niyo ang sakinan. Katong pick up. Ikarga ninyo kanang drum ug unya dadaan ninyo sa Punta Calavera. Kay didto sa baybayon. Tuan na ang pump boat nga inyong masakyan ug kakargahan niya ng drum. Inig-abot na yun ninyo sa loud. Itambog sa dagat. Oh, madam. Lihok na kamo! Oh, lagi. Oh, lagi. Hala, uy. Unsay hala, uy. Kanang drum nga gisudlan sa taong tubig. Itambog sa lawb, madam. Nabati mo na, Claudia. Hala, sige. Ipadayon ang operasyon sa mga bata. Kay wa na'y taong tubig nga mobabag kanato. Ayoko kikapa. Hey, Sandra. Hapit ako mag-usa ka oras ug pinaabot nga mutingog ka unya karon kana ra gisulti mo. Naunsa man ka? Nganong di ka man gunahan nga magpahikap nako? Nganong di man ko nimo tingga na? Unsa bay sa ako nimo? Kanina karang nagpatuo sa imong luha. Unsa bay problema? Ay, kung ingna nga natultulan na ni Durya kining condo unit nga gihilom ko pagpalit para natong duha. Divino. Doon na wa matug-an ako. Aha? Unsay? Ang tinuod nga nahitabo ni Angel. Kamo ang nagpatay. Ha? Inyong gituyo pagpatay ang ako pag-umangkon. Kinsa ba'y lagsulti nimo ana? Kinsa? Di na kinahanglang mahibaw ka. Ang importante nga nahibaw ko sa tinuod. Ayaw dayon pagtuo. Ang bahay sa gupanan. Oh, Front lang di ay sa inyong pagkaluog. Mga mananap mo, mga kriminal mo. Lupig pa ninyo yung mga ungo nga namalbal. Oh. Masunog pa unta mo sa impyerno. Tiin man siya impormasyon. Anong nahibaw man siya? Ipadakop ta mo! Ipadakop ko ka mo! Eh, asa ka, asa ka. Ayoko kalihi! Kay mubiya ko dinhi! Di ka makabiya. Di. Marika. Dali. Wala ting hadlukan pao-pao. Nanasudan ng drum ang taong tubig. Eh, Pasto ka paroy. Mao bitong malipayon kay ko. Aday, malipayan di ka. Mo din nagtagoy-tagoy ka pang nag-drive. Ah, syempre, happy ko ta. Ikaw di ay, wala ka mahappy. Apa ko. Well, Ah, well pa. Ah, unsa pa ni mo well, atabay. In English man kang gawa eh. Ay, ay, Uy, usa ba ron? Oy. Unsa man na? Upo, upo. Oy. Upo. Ah. Tanawa sa side mirror. Ang drum, nagtakilid. Na, hapit na mahagbong. Para sa. Para, bisa kita dito na, inayo lang to. Ah! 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 Oy! Ano wa man na ninyo ihigot? Sila sa Octavio na gininay. Sila ba naghigot na? Di ka sabi. Og, higot na ipisi niya. Ah, bida sa nimo. Grabe ago nimo. Unsa ka buta ka? Wa ka kita? Ah? Ako pa'y sugoon nimo? Ako pa'y driver ninyo? Ako pa'y musugoon? Shh, kisa may leader. Kinsay leader? Kisa man. Oh, ikaw. Ah, naram din na. Ay, ay, Dugay-dugay ay, pa ka. Sige na. Tarungan ang nagtakilid nga drum. Og higti. Aron, di na magkindang-kindang. Ah, da, da. Barog ka lagi. Da. O, yun na pa. Koy, wa lagi ko maglisod pagpabarog ining baril nga naay tubig. Na dire ang taong tubig. Huh? Ngano go down? Ay, ngano ni? Gaan naman ni? Hala. Oy, tanawong gubi. Anong gaan naman ning barila ni? Oy, tang tubig, napakadasod. Wala, gaan na gyud oh, gaan na gyud oh. Hala! Dunay buslot! Nge! Wala! Paray! Paray! Hoy! Pagdali! Ang drum! Buslot na! Dali di hoy! Naya sa nimo puroy pakon di karon. Usa pa, usa! Pagdali di! Aman! Ang drum ba? Buslot na! Wa na'y sud! Usa! Nay! Tarong ha! Dali kita tanawa. Oo, wa ni sud gaan na kayo. Oo, gaan na. Oo. Wa na sud ni. Asam ka? Nye! Ah, Ang among karga bay! Ah! ala! Ala! Si Agwa! Nye! Eh, puroy, puroy. Agwa! Eh, Magkapilata na mo hatag kayo. Dili ba? ah, kuan. Ah, patya na namin! Ah, Ikaw pag-istorya! Ay, paray. Mag-aakom ka ka! Pagpatay na mo! Mag-aakom ka mawad anong kamahan ang among mga anak! Kalasige! O sabay gidugayan mo! Gamahanan ko ka! Ikaw ko na taong tubig! Magkahimo ka bisan usay buhaton nimo namo! Ni Upaw! Magkahimo gani ka paggawa sa drum nga! Among giwilding! Ah, pagpatay pa ka na mo! Gipatya me! Paray, paray. Patya me! Paray, pakon di karon. Hilom dia. Kung gusto kang mamatay ron, ikaw lang. Una-una lang. Ay, Kaya ano? tubihangin. Kaya naman, ako rin nagkasa! Nga hasta man ka nakasaab sa ka! Apil ka, di ba? Di apel. Ay, wala ko padya. Ah, agwa. Wala. Kuray. Ah, oy! Numa lagi oy. siya agwa. Ah, Kinsa ba nagpaandar ni si Kanan? Wala. Oy, ay, oy, Oh, ay, oy. bawo ko, bawo Oy. ko. Ah! Oy, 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 ay, kong biyahe! Ay, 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 agay, agay, ay, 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 may kailangan kagulit ko. Oy, mahugo agwa, oy. Yun ang usa agwa. Mahugo, mamatay ko. Ah!